Hello guys. Char. Kay kato among iring gyud sa silingan na gyud sila. Nami diri ila ti Jonah. Bitaw lagi mo pud Na si Jean. Hi. Nagluto na si Jean ay caldereta. Kabalo guys, lami kay ni iyang caldereta. Ay sa ti Jonah nag Puyop-puyop na siya sa iyang magsugba siya og belly. Puyop tirada. Puyop mi tirada ron. So diri na pud mi siya daw ang sponsor karon. Ang host di ay ang host. Bago manggutong ni Kaon mi og luto. mangga. Bago manggutong ni luto. Akong tsumbana atong gipaabot ani para mahumantang luto. Ato mais na naman kaya ting. Mais o gining lamas na lang sa kinilaw. Kadali lang ng kinilaw. Pag human, si Rimon lang natong paaboton pag mahuman na. Doon na siguro to. 5:30 man na siya. Hello guys. Welcome to Hello siya. Kaya siya ba kay? Paano siya pa na ano sa gisno? Magbinaw. What is this? Oh my god, what is that? It's a corn. So tiny, this baby. Oh my god. So little. Dako na gay na ron. This next time you'll be running na na. My god. Oh my god, my nose is bleeding, huh? So guys, pinapakilala ko pala sa inyo ang aking gwapong-gwapo na anak. Francie Tito. My friends, my handsome friends. Franz, oh hello Franz, oh hello vlog. Hello Franz, hello vlog. Wow. Si Kuya galuto ang pansit. Kami biya na. Hi mga nana si Raymond. Ay, yeah. Anniversary, kulay kan dia, kulay flowers, yeah. Budget? Puyat ko mo. Ha? Budget ko? Salamat. Ikaw sa? Ating, ngunit dyan, nagtaba ko. Nagtaba ka? Siyempre nagtaba. Dili, si Jin juday ang ano, dili liar. Nagkalain. So, yun ang dili gasol ila patangan sa pansit. Wow. Pancit ha? Pero hindi wala mag-invite. Tingnan lang ko si Raymond nga, namayad siya. Hindi ako po daw, liar, kaya ikaw man ito nalingon nga. Ha? Ano ba lagi na siya? Ah, pwede na Dapat siya. siya bag. Uy, grabe lang yan ang pancit, uy. Namidog pansit siya. Uy, atong kaderita mo, uy. Grabe, uy. Ano po? Sila di sa sala. Nananao o movie. Ayun. Nagngit-ngit sila diri kay patay sila o suga kay para daw murag sinihan. Ay, si Matma. Si baby tulog. Tulog si baby. Labot. I got a witness to the Tama bank sila og robbery Netflix. that says you refused to offer medical assistance. Si Reza na sa gawas. Umita na lang ang sandwich. Kita tayo maabot. Wow. Wow. Dili gini In the name of the Father, of the Son, and the Holy Spirit. Amen. Lord, we thank you, Lord God, for this day. Salamat, Lord, nga get to enjoy ganing a celebration, Lord God. Ni Kuya Ray and Ate Joy, Lord God, as they celebrate their anniversary, Lord. Continue to put your blessings upon them and upon their family, Lord. Continue to use them to bless other people, Lord God. And Lord, salamat, Lord God, nga sa umaabot pa, Lord, you will secure their future, Lord God. Lord, allow us to enjoy the rest of the night, Lord God. In Jesus' name we pray. Amen. Happy Anniversary. anniversary. Ito lang si Botya. Kaya na may bata. Ay, sorry, full-time dad. Dapat na. Ilan na? Siya ka mo kay ang anak niya mo. Nilaw ano? Nakatulog na siya dito. Nakatulog na siya.
Gamay mo na ng plato, bay. Kanina nga ako kay Gaan. Sarah, Maya. Pila na mga years gani niya? 8 nga. Kasal. Pakaslan ko niya, mga ano na. Dugay pa siya nisugot ka? Dugyan ko lang ipakaslan. Ano yung pancit niya? Ha? Yung pancit. Nak, dito lang ka nak. Si Ate Rizal dira na. Of course. Ano mga batan? Dilo, ay palanggan ka Pwede na. mo maliyabog pa yung serving spoon sa pancit. Okay na eh. Okay, yun. Okay, dito. Hindi, kamuti. Ito pala ka na. Okay na yung bansaw. Eh, dapat nag-message sa si Kuya Ray sa siguro. Ay, oo, tama, bitaw na. Kaya masasabi niya sa... Si Ate Joan po, ay Joan na po. Ayaw na, ayaw na. Sige na, Ate Jun. Hindi na daw pag sa kwarto na siya. Kalimit pa yung tuda. Aman. Hindi po ni Kao, magpapangin nyo. Ibarta mo sugod, nag-speech siya. Picture, no? May picture. Nag-video, magugo. Dapat ka mo ang mag-picture. Isa man. Sorry, ma'am. Mga kabing! Picture na iPhone 15. Ayaw, pangit ni makita sa... Sala, gini mo Ben. Akong iPhone 15 ba? Di mga pagkita. Ay, kang picture. Nawa lang yun na Pangit siya. mo ako mag-picture. Eh, di, kami mag-slice kay picture. Ay, pa-slice picture lang. Picture ni sila. Hindi, magdungan sila slide. Eh, pwede Ay, dapat mag-kiss si Kuya Ray kay Ate Joy. Ayan na, Yan na yan. Mapiso ka. Oh, hungit din ako tayo, hungit. Uy, paspasan ang cake. Ay, mahilis. Kiss ba? So, manoy, wala yung kiss. Hindi magani mo kanta, kiss na ba? Eh, Dam, si Butso ko eh. Kaganahan ka siya na. Mangulik namin. Thank you. Thank you sa food. Thank you, Ate John. Salamat. Thank you sa food. Jean, thank you sa food, Jean. Okay naman, Ate John. Salamat, sis. Salamat. Salamat. Asa si Kuya? Kaya guys, salamat. Kuya Ray, thank you Kuya Ray. Happy anniversary Kuya. Thank you guys. Salamat. Sir, wala pa yung salamat. Wala pag lima ka buhok. Sige, fast na kasi. Wala pag lima ka buhok yun.